Kung mag-ani mo diri sa Karaskal mga idol, ang signal diri sa Smart og Talk and Text, medyo hinay gyud kayo. Globe ang kusog diri mga idol, globe. Oh mga idol, mga ligo mig dagat karon kay human mig kuan sa among mga manok no. So maghinahinay mig agino dito sa baybayong dagat kay para matagamtaman namo ang kalami og sa kabugnaw sa tubig dagat diri sa Karaskal, Surigao del Sur. So kauban ako si Idol, si Kuyande, si Baldo, si Alan og uban pa. So hiagi mi diri sa may gi-construct kay wala pa man humanig trabaho, so giagian na mo kay wa pa may mga trabahante kay nag-off naman kay alas 5 naman. So mo hinay-hinay tag-agino dito sa atong padulngan kay wa naman tay lingaw gud kay human naman trabaho. Diri may mga idol sa gate nila. So makita na to ang baybayong dagat no. Diri sa Oasis Resort. O kung makita na to ang kuano birds no. Ug ang mining area, tora, dito mi nangagi mga idol padulong sa Surigao del Norte. Kana dihang area, mo na inubinta mga idol. Klaro na kay diri mga idol. Ang Surigao del Sur, ang ilang mga bitsing diri nakaingon kog puti nga buhangin. Pero ito man diay ang ilang buhangin diri. Dili pareha sa Surigao del Norte no kay ang Surigao del Norte white sand yun na. Pero pag abot diri sa Karaskal mga idol, itom na balas ang gamit nila diri. So lami kay diri kung manginhas ka kung magabi kay daghang kinason diri. Naay sasing diri mga idol, pinakalami kay nang seafoods. Kanang sasing ba murag bitok. O lami kay na sa kilawon mga idol. Tamis-tamis ang sabaw ana mga idol. Wapo kay kuan diri mga beach ba no. Piti-piti rang buhangin diri akuan diri mga idol. Balod. Kana jogging. slow mo. Oh, way direction in dagana. Katawa si Alan. Way direction. Anong tawa? Lami kay na iligo diya mga idol pero di ko maligo mga idol kay ana na kay tagdagat mga idol. So, ang ana og dagat ina na maligo mga idol. Og makita ninyo ang atong view diya mga idol ang tawa. Og unsa kagana sa kahaponon mga idol. O siyempre liguan yung nagdagat mga idol para mawalang imong mga kakapoy sa imong kalawasan ba. Araw, naghumul-humul na sila diya sa balod. So maghinahinay ta dito aginod mga idol dito sa unahan kay basin makakita ta dito maayuhon. Kay kung di ta makakita maayuhon, di malason gyud na mga idol. Pero mas maayo gud ni makakita tag maayuhon mga idol kay para makakita tag dili ingon nato stay dili day kanang ingon nato ba dili ingon nato. Tora, babay. Tora sila. Oh, malipayon kasi Baldo mga idol. Oh, si Kuyandi mga idol, tora. Okay, bang! Ah! Si Kuyandi. Grabe ka nagkugbalod mga idol, no? So, kung nakay pokot diri mga idol, lami kay diri mamaling. O magsudsud kag kwan. Ulang gamit kag sudsud. Pwede ka diri mga idol kay dili man makuha ang imong pukot sa sudsud mga idol kay wa may talaba mga idol. Puro jud na siya buhangin mga idol. Wala pa yung mga gapnod mga idol. Kanang gapnod kanang mga lutaw bitaw na mga sagbot mga idol. Mo na gapnod mga idol para makasabot mo. Okay oh. Toy bars dito mga idol oh. So ang oras day karon no? Kuan. Hapit na mag-alas 6 mga idol. Abuhan ta sa December 9 karon mga idol, gapon December 8, birthday ni Mama Mary. So karon Lunes man day karon. December 9, 2024. Diri gyud May mga ligo. Kung mag-ani mo diri sa Karaskal mga idol, ang signal diri sa Smart og Talk and Text, medyo hinay gyud kayo. Globe ang kusog diri mga idol, globe. So wala kay ko kakitag kuan video sa FB dili ma-open. Wa ko ka FB karon. Wa ko naka-open sa akong FB kay wag yung signal mga idol no. Dito sa sentro, makakuan kag 1 bar, pwede ra gyapon pero muadto palagi kalayo kayo. So kuan mas mayo gid kung ang imong sipi
imong cellphone kailangan globe o smart o talk and text kay kung wanto ka sa isa ka area na may network diha nga hinay, so na kay pang depensa nga isa ka network. So gikuan man gibutang bitaw ni dual sim kay kailangan na kay globe na kay talk and text na kay smart. So kailangan naadyo kay inguna na mga idol para dili ka maghabsan og data signal ba. So karon mga idol ang mailing na birds naabot gyud diri sa Carrascal no. Kay dito man na sa una sa Valencia sa tuig 2014. Dito na sa Valencia sa una. So naabot na po diri sila sa Carrascal. So bisan asa day na sila nga mag unload loading sa mga nickel no. So na diha nagpa utaw-utaw ra sila diha mga idol kay off season naman wala na may loading. So next season na po mubalik na po na sila mga idol. So kung di na sila mang hawa diri mga idol, makakuan gyapon sila sa next season sa pagloading sa atong nickel. Pero kung mupulaot na sila mga idol, mubalik na po na sila sa sunod tuig mga idol kay loading season naman po. So karon off season pa. So mga idol nakaligo gyud kog ahat mga idol kay giguyod ko ni Kuya Andy. Alisod sab kun di ka magpaguyod. Ligo kag apel mga idol. Dito siya Kuya Andy. Ako rin may bagbaka pala sa likod. So, ginahinay na aginod ani mga idol kay medyo ngit-ngit man ang panahon. Wakso na magkagabi iyan eh. Kasi dagiton tag-ukoy nang giatay na. Mahadlok pa man siguro ang ukoy na tong sa atong naong. Kung naman ganing ukoy, ang ano eh. Okay, nakalusot. Nakalusot na midri sa among Pinoyanan sa Baryo Wakwak. Okay. So, see you next time. See you next time tomorrow. Okay. Pangpabuinas ni mga idol. Muna yung mga sekreto sa pangpabuinas. Matanggal ang imong lasma. Lasma ba? Ikaw naglanta ning video, malingaw ra ka ana. Kaya ikaw may lasma. Dili man kami. Ang nga ni mo eh.